kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon ni ining takna kami padayon maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay daygon, simbahon ug alagaron. Nining takna Ginoo amo sa gihapon ikaw nga ginapasidunggan ug gipasalamatan. Nga hangtod niining mga takna kini nga programa nagpabilin sa kahanginan nga magasabod sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga ang tanan nga nagapaminaw karon maimpluwensyahan sa balaang Espiritu Santo nga ang mga pulong nimo nga ilang ginapamatian makahatag og kahayag sa ilang mga kalag ug sila imong pagakabigon nga makaduol og mga laga dinha kanimo. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinagil lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa. Ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Kana sir, di nagyud hinuon makaik pa ang tao ana kun kana nga matanga sa pag-explain kay klaro namang gyud. Pero makapatingala gyud og kanang tawhana di pagyud makasabot sa ingon ni ana nga pagpasabot. Salamat si Rinaldo di ay ni. Okay, daghang kay salamat brother Rinaldo, no? Sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, ni apatay basahon. Okay, ato ning basahon. Asa ay pangutana man di ini. So ni atay pangutana nga ato nang napahibalo nga atong tubagon busa nga okay, standby lang ha kay amo ra ka nga tiksan og tubagon ni nga pangutana. Okay. Naminaw si Tatay gabi sa inyo ha sir. Ako wala ko kapaminaw kay sakit ko sa motor kaduha gyud na plat ang ligid sa akong motor. Mauna nga wa gyud ko kaabot sa inyong programa ug matud pa ni tatay nga dili lang ta magsaba mo ngadto ta sa simbahan, mag-observe ta og unsa ng simbahan nila kay kanindot man paminawon diha sa radyo. Okay, salamat ha. Nalipay mi ana nga kuan. Nalipay mi ana nga planuhan ni tatay nimo. Okay, good news. Tinud-an ninyo na. Ha? Tinud-an ninyo na. Okay, yan. Last text nga akong basahon. Okay. Kuya John, si Minmin di ini. Karon pagyud ko nakatext sa inyo ha kuya kay ang ako nga angkol maoy daay number nimo didto ko nangayo kuya kang angkol Tony ug unya ako nagpaload ko ganinang buntag kay gusto kong makatext nimo unya ayun siya man ni pangutana man ni. Okay, sige. Kuan lang ha. Kuan lang pailob lang gyud kay tubagon ra kani amo gyud pangutana nga ato ang gi kuan atong gi pahibalo na daan nga tubagon, no?
Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo ni siguro Brother Libby nga malili ni mo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita o nasura sa kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanawon ato ding na-welcome no ang tanan nato makahigalaan nagpaminaw sa radio niya mga viewers nato sa Facebook. Gina-welcome nato ang tanan. Ipasalamatan namo ang inyong pagsunod kanunay. Niya palihog lang pod sa kanunay atong i-share mga higala ang ato nga program para nga mokatag ang pulong sa Ginoo ang maayong balita ngadto sa mga katawhan. Okay, ato na ning sugdan pagbasa niya si Brother Lito Palin. Good PM, Brad John, Brad Libby. Happy listening sa tribo ni Jose og edad Insenso. Okay, good evening sa tanan taga Bilyaba. Tribo ha. Brad Lit, maayong gabi inyo dihan tanan, no? Thank you so much sa inyo ha. Niya pod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi on usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa tanang kaigsunan naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So maayong gabi Brother Ronilo og ang Dios sab magpanalangin kanimo. Ato pong nakita dinhi si Day Ellen Tununing Abrisi. Maayong gabi sa inyo dira Brad John kag Brad Libby. Halin diri sa Kabilao, Carlis, Iloilo. Okay, good evening no sa tanang taga Kabilao, Carles, Iloilo. Maayong gabi is taga Kabilao, Carles, Iloilo. Salamat sa inyong pag-view sa ato nga programa. Okay, niya po si Sister Remedios Noval Monteliano. So, warag panagsar ni mo message si Sister Remedios. Kung ba ni siya ka ng GMC ni Ona Brother John, niya nakabig ni siya sa iyang kanunay pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Niya karon kuan ni pertenening moali siya sa tabugon. Okay, may gabi sa Remy. Basta ang tao magpagamit gyud sa Ginoo, kana di man na nagkuan kay daghang sa mga dugay na nangalagad sa Ginoo, pero mura man lang og di pod makita ang improvements ilang kinabuhi. So challenge na nga nay mga bag-o pa pero magamit na gyud. Salamat kayo, sister. Okay, niya sad si Melissa Dukalang, nag-send siya og mga heart og kamot nga nagpray. So thank you kayo. Niya po si Lane of Keria, maayong gabi Kuya John og Brother Libby, watching from Kinatarkan Island. So good evening Sir Lane of Keria. Nato sa nakita si Brother Rufino Moreno, nag-send siya makamot nagpray og duha ka mga heart. Ang iyang mensahe, good evening Bro Libby og Bro John og Bro Isaw, God bless. Okay, diasad si Brother Domingo Bunukan, mayong gabi inyong duha ni Brad John, Brad Lib. May gabi din ninong, uban sa inyong pamilya. Nagtanaw takaron sa atong programa kay nadaot ang among radyo diri sa Aluba, Bituon. God bless sa tanan. Aluba, Bituon, Daan, Bantayan. Kuan siya sitio Barjon. Sitio Aluba, barangay Bituon. Nya lungsod sa Daan, Bantayan. Sitio Aluba din barangay Bituon. Anya ato pong nakita dinhi si Brother Roger de los Santos. Kiyang minsay na Brother Noval de los Santos. Maayong gabi Kuya Libby. Great lang kos akong amigo nga si Neljon Bersero, tagalibho og belated happy birthday. Salamat no kanya belated pod bro Neljon, happy birthday. Niya sa tanang mga nag-birthday kagahapon o karong adlaw, so happy birthday sa tanan. Okay, ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang mga nag-like o ang
nag-send og mga heart, nagpasabot nga love. Niatas mga nag-love niya si Aniceto Priscilias. Niya po si Day Ellen Tununing Abrisi, Lowell Nodalo Estrira, Brother Elgira Cesar, Melissa Ducalang, niyasad si Chel Notario Aragon, Lynn of Keria, Madeline Kaindog Kaskiho, Alcuma Lilibeth, si Jave Jose Navales, Jan Moses Rosalihos Puyot. Niya kani isa di ginatong mabasa ang boton sa ni nga mga letters niya. Sorry kay di ko kabasa ni. Ni aritas mga nag-like sa ato nga program, atong nakita dinhi si Sister Enilia Del Saga Abayon. So good evening day Enilia. Anya Elmodam Flores, Remedios Noval Monteliano, niapod si Dionisia Yunting Lasida. Ato po nakita si Nelson Punay, Vicente Likigan, Abner Dualio, Basilio Tero Notarion Jr., Carlos Miris Lumapak, Gineline Lumuntad, o Ronilo Itang. Salamat kayo no sa mga nag-like o niya sa mga nag-heart or nag-love sa ato nga programa. Thank you kayo. Okay, ato nilikyatan ang pikas kay murag na asay bag-ong mensahe nga misulod. Niya ato nakita si ato nakita si Madeline Kaindog Kaskeho. Good evening Brad John o Brad Libby. Nagtanaw ko karon diri sa Sumusa, Tabugon. God bless kanatong tanan. Naada ron siya sa Ma'am Madeline Kaindog Kaskeho. Thank you kayo. Niya pod si Miliod Silasol. Mayong gabi mga kapaglaom. God bless. So God bless pod Miliod Silasol. Niya to pong nakita si Kapaglaom Reyes. Okay. Good evening Brother Kapaglaom Reyes. So thank you kaayo sa pag-send og mga message. So niya nag-send po siya din og heart o kamot nga nag-pray. Okay, thank you kaayo. Niya dita magdugay higala karon taon-taon basahon natong namusod nga mensahe. Makahimog yapo mo sa pag-send og mga messages kay ato nang basahon. Niya sulod si Kapaglaom Reyes, Edward Jenner Reyes ni Kuya Libe, watching here in Iloilo. Good evening Kuya Lib o Kuya John. Enjoyin mo gani siya sa student literature evangelist, no? Tuan sila na science sa Iloilo. So salamat kayo Brother Jenner Reyes, no? Salamat kayo. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, di kang kay salamat Brother Levi. Ato ning kuano ni ato ning tagaag pagtagad kining padangat dinhi ni Alfon, no, Revitsi. Alfon Revitsi. Kinini ang diin man ang inyong kuan kagikan Brother Alfon Revitsi kay daghan maning apelyiduha dito sa Bag-ong Taas o sa kanana ang kuan des Valencia, no? Alfon Revitsi. Okay Brad, ang imong pangutana ato na ning tagaan og pagtagad diri. Okay? Maayong udto sir. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Ang rason nga nung dili mi nagsunod anang sugo kay walay taong nakatuman sa sugo. Kung dunay taong nakatuman sa sugo, baka ko ng tawhana. Okay, dagang salamat Brother Alfon Revitsi. Ang usa sa mga rason o hinungdan nga nung wa na mo nagsunod sa sugo tungod kay way tawo nga makatuman anang sugo kay kung dunay tawo moingon nga nagtuman sa sugo baka ko ng tawhana.
Okay, daghang kayong salamat Brother Alphon, no? Daghang kayong salamat. Akong ihangyo nimo, ayaw lang ng close-minded. Total, ang amo diring gipaningkamutan, ang among gihimo dire, gibase raman namo sa Biblia. Kung nagtuo ka, ug naay imong nakamahuan sa Biblia, unya imong gituhuan, wa pod siguro'y rason nga dili ka mutuo nining amo nga hisgutan pagpasabot sa imong pangutana. May tungod anang imong giingon nga ang rason gyud nganong dili namo nagsunod sa sugo tungod kay way taong makatuman ana, kay kung dunay taong moingon nakatuman sugo baka ko ng tawo naa. Hinon kana Brother Alphon, opinion ra man na ninyo sa inyong pundok. Ha? Unya ako pod nakadungog pud ko ana dinhis Bugo kay naam sa daghang magwali-wali dinhis Bugo pod. Huwebes, Domingo, ana sa mga baligianag karne o tanon o uban pa diha basta kanang mga lugar nga makadaghang tao anha na sila magwali. Ako pod kadungog gyud ko. Wa gid kunoy makatuman anang sugo kay di man gani kuno ka makatuman sa sugo sa imong asawa kana na ba hinoong mga sugo nga naa sa Biblia. Ako ging duha ka dunggan mo'y namati na. Pero ang tinuod pagasulti dili naman sa gyud pud may matingala o mahibulong ngano nga ingon ni ana ang matang sa inyong mga pagpanudlo ug mga doktrina. Ngano man duha ra man gud ni ka doktrina ang kuan dinhi nag-inunta ingnon lang ako termino nagkompetensya ay ang doktrina sa Dios, pagtulunan ba ang pagtulunan sa Dios o doktrina sa Dios, doktrina o pagtulunan sa yawa. Tungod niya na kung ang tao nangalagad siya sa Ginoo ug wa siya magsunod sa doktrina sa Dios ay aba sure gyud na nga ang iyang gisunod ang doktrina sa yawa. Busa Brother Alphon, imo ni nga pamalandungon kung kang kinsa man nga pagtulunan o doktrina ang imong sundon, ang iya sa Dios o ang iya sa yawa. Ang imong gisulti kaganina wala na lang gyud na padayon nato kay lagi kananaang wala na pud kay kuan lagi kay ingon nimo nga ang imuhang kuan extra na lang to balig 3 na lang sa ato patulo ra kalabay nga sukad pa sa unang mga panahon wa gitaw makatuman sa sugo. Unya karon diri sa imong gitext baka kayo na kung dunay tawo moingon nga katuman sa sugo kay wa lagi nakatuman ana. Dili gid nako malimtan kini bang dinhi sa Antipolo kining kanana ang lighthouse o kon kanang balay sa kahayag sa wa pa na maklose ang kanana ang sentral ang galingan sa tubo tung ilang HR diha maayo to tong babae nga HR na nag-schooling mga ganito. Dito siya magpili gid og tawo. Usahay na ay panahon magkaistoryahan nay may maglahi mi nga kami ran duha magistoryahan nay. Unya gitigom ang lain-laing relihiyon. Unya kuno Bible sharing pero kining mga pastor o pastora sa balay sa kahayag wa ni kasabot og unsay sharing. Kay sila ra man gyud mo kuan wa man dili ni Manila tagaan og kahigayon na diha ang uban sila ra may sig magpuli-puli. Ha? Mura la ba og buwak-buwak ra gin mo dihang nang lingkod. Kay sharing gani aw ba siyempre both sa inyo ha kay lain-lain mo mog relihiyon natural mo share mo kay that is sharing. Karon ning abot man gyud sa punto nga niingon ang amahan nga pastor nga basig duna mo dihay gustong ipangutana mo. Ang anak pod nabanggit niya sa iya hagyod nga deliberation, wa makoy supak sa iyang gipang discuss kay lagi ngan man kuno tong pulong lagi sa Ginoo. Pero pag abot sa punto gid niya nga way taong makatuman sa napulo ka sugo, nahitabo gid gitagaan gigos Ginoo kay gayunan ato kay dili magidunta to sila ingon ato.
Tagaan ko kay gayunan nga makapangutana. Kay niingon man ang amahan, basig na amoy gustong ipangutana, pangutana mo. So nangutana ko, niingon ko kaganina, gimensyon gyud kaganina, nabati nako, na akong nabati sad na sa uban karon nga niya, nga wala gyud kunoy taong makatuman sa napulo ka sugo. Ang akong pangutana diha, kinsa man ang angay basulon ni ana? Ang Dios nga maoy nagsugo nga tumanon ang napulo ka sugo, o ang tao nga gisugo unya wa makay katuman, kinsa man gi basulon ana? Ang tinuod pagkasulti, kining tao ba nga makamaong musulti pero dili ka maong manubag, wa pa man in taon to i-offer diha na nabutang nadaan ang snacks. Wa gud ka pasalamati. Kay labunay kada snacks ato pasalamat magidunta. Wa ka pasalamati kay hinlargo na lang kaon sa snacks. Ngano man di man katubag. Di lang sa gumo-mention kinsa ni pastora. Pero naka hinumdum ba ko? Kay mo lagi na ang rason nga way makatuman niya na. Pero pamalandunga kuno ninyo, asa mo mudapig? Dinhi sa Biblia nga kini siya gituga sa Dios nga may kapuslanan alang pagpanudlo. Pamatiak kuno ang Deuteronomio kapitulo 4 versikulo 13. Og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan pa ang napulo ka sugo. Giunsa na sa Dios? Gipahayag. Ha? Nga ipatuman ang napulo ka sugo. Karon atong tugutan, apan di lang nato uyunan nga way taong makatuman ni ana. Ingnon ba nato nga nasipyat ang Dios sa iyang pagsugo nga tumano ng napulo ka sugo? Nisipyat siya? Kung atong basahon dinhi sumala sa Henesis kay wa gid kunoy matud pa lagi. Sukad pa kaniadto wa gid tawo makatuman ana. Kay og dunay tawo yung nagtuman, bakakon ng tawo na ato kunong susiyon kinsay bakakon. Dinhi sa Henesis kapitulo 26 bersikulo 5 nagingon, kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog. Timani ha? Ang nagsulti niini ang Dios, si Abraham gitawag the father of faith. Kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog. Karon mangutana ko ninyo dihang naminaw, kinsa may inyong gipatalinghogan? Ang tingog sa inyong mga ministro diha sa simbahan, ang tingog sa inyong mga pastor diha sa simbahan, o ang tingog sa Dios nga naisulat din sa Biblia? Nagingon, kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog, o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan, o akong mga balaod. Si Abraham nagbantay. Unya si Abraham gitawag the father of faith. Kay the father of faith, siya ang ama sa pagtuo, natural. Nanay matawag po og unsa man? Anak sa pagtuo. Kina may father of faith. Unya, kay siya man ang amahan sa pagtuo, kita mga unsa punta. Mga anak, amahan o anak, buti pasabot, kapamilya lang. Pero nagpaila man hinuon ni nga dili mo kapamilya sa pagtuo ni Abraham, kay si Abraham nagsunod, nagtuman sa tanang kasuguan sa Dios. Unya kamuwa, kang kinsa madaing tingog karon ang inyong gipatalinghugan? Dili tingog sa Dios, kundi tingog sa inyong mga pangulo sa simbahan. Kung nagsulti mamug ingon ni ana, kana tungod kay inyong gikuan, inyong gisunod, gituman ang tingog sa inyong mga pangulo sa simbahan. Well, kung ato pagyod nga dugangan kuno dinhi, kung atong tan-aw dinhi, sa gihisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 1, no? Unya 5 ug 6 dinhi sa Lucas, pamatiin ninyo ha akong basahon. Ingon ini ang nahitabo niadtong panahon nga si Herodes ang hari sa Judea, may pari didto nga ginganlan og si Zacarias nga gikan sa kaliwa sa banay ni Abias
nga mga pari ang iyang asawa mao si Elizabeth nga kaliwat usab sa mga pari. Silang duha nagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios, gituman gayud nila ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo. May kuno, balansiha ko ninyo, gituman man nila ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo. Kinsa ni? Si Elizabeth ug si Zacarias. Tanawa ko no, unsay inyuhang sayop diha anang mga puntuha. Unya mo ingon mong way taong makatuman ni ana. Kay kung dunay taong mo ingon nakatuman, baka ko ng taon na, minsan nakatuman sa kasuwag. Ang resulta kini si Elizabeth o si Zacarias, baka ko din kay gituman man nila ang tanang kasuguan sa Dios. Pamalandong nga kuno ninyo ni. Niadtong manglabay nga mga bulan, ato ning gisunod-sunod paghisgot ni, maghisgot ing kasuguan, daghan ra magidayon nga makuha na ni, mo sunod-sunod dayon. Unya ang uban pod nga mga tamaran sa gikayo nga mamatis pulong siya na, ay na balik-balik oy. Puol naman ana. Amo na pakpak si Satanas ano. Karon niya sulti din eh. Nga way taong katuman. Basta gyud nang ambot, mangambot lang ko og unsa nang matanga sa mga pagtulunan nga inyong gunitan. Ha? Kay nga naman, si Zacarias o si Elizabeth, sa ilang kataas o pangidaron, wa man sila pod manganak, pero sila nagunsa, nagtuman sa tanang kasuguan sa Dios. Bitugote kuno ninyo, kung wa ba ginakatuman, ato kunong basahon din sa The Living Bible ba? Para nga dili na lang mi ba magsigig explain, mo diretso na lang ta sa mga translation sa Biblia kay gamay ra man tag oras. Mo ni ang gihisgutan atong mga kuano ni ha. Mo ni ang gihisgutan. Sumala sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 hanggang 21 niya. Ako na lang ning ako anon sa Cebuano kay importante magyud pod ganaa may mga bata ang naminaw. Ha? Usa sa mga pangulo sa mga Hudiyo nangutana kaniya. Ha? Maayong magtutudlo. Timan nga si Kristo dinis Biblia giila gipadayag nga siya maayong magtutudlo. Inya maayong magtutudlo. Yung siya di, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ko makasulod dito sa langit. Kaklaro aning pangutanaha, what shall I do to get to heaven? Sabay akong buhaton aron ko makasulod sa langit. Unsay gisulti ni Ginoos do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong sa imong pagsulti o pagtawag nako nga ako maayo? Niya na ni Jesus asked him, nangutana sa Jesus kaniya, only God is truly good and no one else. Timan-in ninyo mga kaigsuunan, bisag pila pay imong profesyon, bisag unsa pay imong posisyon, ay gipagunahuna nga mas maayo kasuban. Ingon ni Kristo, ang Dios ra gyud maoy maayo, ha? Ug wa nagyulain. Magunahuna agay kang maayo pagkasuban, ana, budlay na. Unya, gisulti din ni Kristo. But as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 Commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Kamo karon diha nasayod mo gisulti sa napulo ka sugo. Kay gisgutan man is maayong magtutudlo nga si Kristo. Pamatian ninyo unsay gisulti sa maayong magtutudlo. Nagniud din you know what the 10 Commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Ha? Don't commit adultery. Dili ka manapaw. Sa panahon ni Kristo, nag-exist. Na mga uban na ingong wa na. Maglain-lain maguni ang pangatarungan sa wa na di nam tumasugo. Pero na, don't commit adultery. Ha? Dili ka manapaw. Og ngano nga daghan karong gihusay sa barangay may tungod ng pagpanapaw, usas mablim ni ini kining mga nagtudlo nga wa na ang kasuguan. Ha?
Mauna nga laki ug babay, dili bana og asawa, mag-ismiringhoy. Munang gisgutas Biblia kaulag. Tungod na sa mga pagtudo nga wa nang sugo. Unya gisulti pa din ho. Don't murder, dili ka magpatay. Napulo man ang sugo. Di ka magpatay. Don't steal, di ka mangawat. Don't lie, di ka magbakak. Honor your parents and so on. Tahura ang imong ginikanan og uban pa and so on. Busas panahon ni Kristo, existido gyapon ang napulo kasuguan sa Dios. Si Kristo nga main magtutudlo, nanudlo nga tumanon kasuguan. Kamuron nga di mo mumutuos gitudlo sa maing magtutudlo nga si Kristo. Mo man hinoy inyong tumanon ka ng gitudlo sa inyong mga pangulo de simbahan, mao lang gina wa mo kulbae anang gisulti. Ang buta gaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Dili man ni physical ang gipasabot, spiritual blindness. Buta sa kamatuoran ang leader, ang pangulo, ang membro buta pod. Sa adlaw sa katapusan, pareho rin sila hukman gid. Unya, sa pagsulti ni Kristo, unya, and so on, ingon siya, the man replied, o ang tao miingon, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na ning gibantayan ang tanang kasuguan sukad pa sa akong pagkabata. O gibantayan din yung tanan. Unya dayon yung ingong why nakatuman ana kay bakakon man ang tao ingong nakatuman siya. Kinsa man din ning bakakon gisultis Biblia? Diato kuno ning basahon. Tuguti lang gyud ninyo nga kana bang magdawat mo sa mga gisultis Biblia, gitudlos Ginoo kay gitudlo ba ani Ginoo ang mga butang dinis bala ang kasulatan. Sumalas ng Juan kapitulo 2 bersikulo 4 akong basahon na ni aon. Matud pa dinhi. Ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kinsa di ay ang bakakon? Ang wa magtuman ug way kamatuoran, ang bakakon iya siyawa ug ang kamatuoran si Kristo, meaning walay Kristo. Mga kaigsunan, lantaran na lang ta, harap-harapan na lang ta. Kay kanusa pa mo prangkahi og sulti kanang wa nay panahon. Ang bakakon di ay dili tong nagtuman, dili tong nagsunod, kung dili ang nagsupak, mautoy bakakon. Karon mga kaigsunan, gusto ba mong mahibalo og unsa gyoy sikreto nganong matuman nimo ang kasuguan? Remember this. Kung atong basahon ang Roma kapitulo 13 versikulo 8 ngadto sa 10 nagingon, kinahanglan dili kamo magpabilin nga utangan kang bisan kinsa gawas lang sa utang nga mao ang paghigugmaay sa usa ug usa. Oh? Nawa, paghigugmaay sa usa-usa. Ang nagahigugma sa iyang isig katao nakatuman sa kasuguan. Tanawan niyo ha, kamong mga nagdoktrina nang way makatuman timan eh. Ang nahigugma sa iyang isig katao nakatuman sa kasuguan, mao ni sikreto. Nganong masunod imong kasuguan? Kanang paghigugma sa imong isig katao. Love one another. Dili kay another, love one. Kay kontra na mo anak ang Ginoo. Nagingon din nga matud pa din nga matud pa nga ang nahigugma sa iyang isig katao nakatuman sa kasuguan. Kay ang mga sugo sama sa ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw kaibog, ug ang uban pa nga mga sugo na langkob sa usa lang kasugo nga nagaingon. Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Kung gihigugma nato ang atong isig katao, dili kita magbuhat og dautan kanila. Mao kana nga kung aduna kitay paghigugma, gituman nato ang tibuok nga kasuguan. Muna'y sikreto nga matuman ang kasuguan, ang paghigugma sa imong isig katao. Kay kung atong gigugma ang atong isig katao, gituman nato ang tibuok nga kasuguan. Higala,
Panahon naman siguro nga inyo nang buhian, inyo nang talikdan ng mga doktrina gitudlo des inyo. Nya lipat-lipaton lang raba mo. Pagtuo na lang, grasya. Na disgrasya na ginhunumana. Pagtuo na lang, unya, ug pagtuo di tudloan na nimong tao, pagsupak, sugo, Ginoo. Mga kaigsunan, tinaw man ang pulong sa Dios ug wa pa gid mo matinawi, inyo na ginang sayop kay nakadungog, nakapaminaw magid mo. Bosa, sa tanan ron nga naminaw, unsa may inyong paghunahuna ug pagpamalandong, inyong kinabuhian ang kamaturan, talikdan ninyo ang bakak, talikdan yung sayop. Nagsulti ba? Tanawa sa kanini ang MBB sa Maayong Balita Biblia. Ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mo may paglapas sa sugo. Kung gilapas nimo ang sugo, nagpakasa ka. Unya, sumala sa 8 nagingon. Ang tanan nga naglapas sa sugo, ang tanang nagpakasala, meaning naglapas sa sugo, matud pa, iya ni Satanas. Daghana dayarong panahon nag-iya si Yawa, no? Nya pasulti kami mga Kristohanon mi. Wa bitaw naging us Kristo, if you love me, keep my commandments. So nya karon di mo magbantay. Ay pangutanan ni Kristo inyo nito bagon, no? Lucas 6:46. Nganong mutawag man mo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Ayaw kalimot sa gisulti ni Kristo Mateo 7:21, dili ang tanan maging Ginoo, Ginoo makasulod sa langit kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Mabuhay ka nga nakapatalingog sa pulong sa Dios. Si Brother Levy maghatag og dugang pagbatinaw ani mga bahina. Brother Levy. Okay, salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot mga higala, ato ning basahon ang ato nakita sa dinhi sa screen. Okay, niya si Jolito Minorca Moniset. Hello po, ako po si Jolito Minorca Moniset. Permiming maminaw sa inyong live. Kauban ang akong pamilya diri sa Bilyaba, Kalubian, Leyte. Okay, dugang kay salamat kay kinsani si Brother Julito Monisit. Minorca Moniset. Minorca Monisit. Brother Julito. Salamat ha. Hope nga magkita kita personally kay nahuman naman ang COVID. May tagdi na lang pod ilang ibalik to. Ilang itong plano tong COVID. Di lang to nila ibalik. Hoping nga magkita ta kay naaram na igas Leyte. Okay niya po si Daniel Gis Flores Arnijo. San po siya tulok kamot nagpray. Niya to po nakita si Sister Alma Mahait. Mayong gabi sa tanang naminaw. May gabi di Adam. Sa nagdumala niini ang Ginoo magapanalangin kanato. So good evening Sister Alma. Yun na po iyang gisan ng mga kamot nagpray og heart. Okay ni apod si Mike Makmak pahamutang ang iyang mensahe. Brad Mac, may gabi Brad Mac. Salamat sa inyong tanan din agad. Ang iyang mensahe, mayong gabi sa tanan, ilabi na ninyo diha Brad. So good evening. Niya po si Mike Lucena, mayong gabi mga brother watching from Mount Zion Church, Camotes Island. Good evening sa Tanda Camotes Island. May gabi diha sa taga Mount Zion Church o sa tibuok Camotes Island nga nagsunod kanunay ning atong programa. Kumusta diha ni Brother Pinyo, ni Sir Albert diha, ni Ma'am Desiree, unya ni Hanilin diha. Kumusta diha niya ni kamunta na lang na naminaw Kuya Guillermo pod. Okay, niyasad si Ronaldo V. Bragat, Posgaya Jod, Brother John o Brother Libe. Okay, ato ning dalikatan pagtanaw ang pikas. Atong nakita dinhi si okay, Junicia Yonting Lasida. Anya ato pandanias Brother Elmodam Flores. Si Louie G. Amoroto, si Jibne Jeris Malati, niya po si Diver
Antipala, Alan Mahait, Arabis, Rim Pardelio. Niya ato pong nakita si Vicente Lekigan. Okay, Aritas Picas, ato ning dilio ning uban. Niya si Ruiz Eileen. Okay, niya Smart Ilustrisimo. Niya diya po si Magal Stam Blasco. Ato pong nakita diri si Rosan Ihapon Rosel Mathel Incenso Palen. Niya po si Mike Lucena. Okay, niya si Juan Mingo Gulyemas. Okay, mao ni ato mga nakita mahigala din sa screen. Okay, ato ta sa diya po si Sister Leah Muñez. Ang iyang mensahe, pariha kang Herman giingon na sa FB 100% pure daw doktrina ang gitudlo sa ilang relihiyon nga gisudlan na amang gani akong gireply sa iya nga post manguruna. Okay. Adto sa paghatag dugang mga higala sa to'y pangutana ba dyan sa to niya pag hanay ang iyang pangutana karong gabi na. Ang hinungdan ko no, ngano ngawa na sila magsunodan ng kasuguan kay way taong makatuman ni ana. Kay kung dunay tao mayong nakatuman sa kasuguan, baka ko na. Okay, salamat kaayo no. Salamat kaayo. Wa ko no'y makatuman anang kasuguan. So, unya di na lang yun mutuman brother no. Kay wa may makatuman. Asa may dili matuman or lisod tumanon ana. Kay ang atong mabasa gani sa unang Juan 5:3 nag-ingon atong mabasa nga ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Niway makatuman nga di man lisod. Gaingon man ni ang atong nabasa sa unang Juan 5:3, ang ilhanan nga atong gihigugma ang Dios mao kini atong gituman ang iyang mga sugo og di lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ang bakakon kanang tao nga maingon na higugma ko sa Dios pero wa ning tuman sa sugo sa Ginoo. Mani bakakon kay ang tinuod ang ilhanan nga nahigugma sa Ginoo nagtuman man sa sugo unya wa maglisod pagtuman sa sugo sa Dios. Kung di ta katuman nagpasabot na nga lisod tumanon. Unya niya may gisgutan sa yon ra. Ato gong tanawon sa unang sugos Ginoo dili ka magbaton og laing Dios tabangan ko. Asa may lisod ana? Maghupot ka or magbaton ka og Dios or dili magampo lang kag ditso sa Dios nimo sa langit. Ang Dios sa langit may imong batnan, imuhuptan sa imong kasing-kasing. Ikaduhang sugos Dios dili ka magbuhat og larawan na kinulit, di ka magsimba sa mga Dios. Asa may lisod na? Sayon na ang kuan, di ka lisod na dili ka magkulit og Dios. Lisod na ang pagsimba sa matuod nga Dios. Pagsimba sa matuod nga Dios. Ang lisod ang pagsupak ana. O niya, ingon ang ikatulong sugos Ginoo dili pasipalahan nimo ang ngalan sa Dios. Ang lisod ka ng pagpasipas Ginoo kay masubo ang Ginoo ana magpasipa ka. Niya asa may lisod tumanong ana ang pagpasipa, ang di pagpasipa. Ikaapat nga sugos Ginoo
hinumduman mo ang adlawng igpapahulay balaan na kini. Asa may lisod ana? Ang pagtrabaho sa pagkaadlong Sabado o ang pagpahulay? Ang lisod ay higala ang pagtrabaho sa ng pagpahulay, pagsimba ito sa Ginoo. So nagtumano na ikalimang sugo sa Dios. Tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Lisod ba di ay na ang pagtahod sa ginikanan? Dili oy. Nahigugma gani ka sa imong ginikanan, tuman yung ka sa imong ginikanan. Musunod ka, maminaw ka, musabot ka sa pahimangnos ginikanan. Malisod ang pagsupat. Ang ikaunom nga sugos kini di ka magpatay. Asa man ay lisod ang pagpatay or andi pagpatay. Kalisod anang magpatay ka, kay masipyat ka, ikaw pa mapatay. O niya dili ka manapaw. Siyan man na nakay asawa manapaw pa ka. O niya dili ka mangawat. Kasayon anang dili mangawat. Mangayo lang ka. Di ka mangawat kay maabtan ka na dako kag bayronon. Di ka ang ika siyam, dili ka magsaksi og bakak. So tila kas tinuod. Ayaw pagsaksi og bakak, ayaw pagpamakak, ika napulo dili maibog. Kining mga sugua sa napo kasugo higala, sayon kaning tumanon, matod pa sa unang Juan 5:3 nga atong gibasa ganiha, ang ilhanan nga atong gihigugma ang Dios. Mao kini atong gituman ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Brother, nga nangutana karong gabi na, sayon rang tumanon ang sugo. Unsay sikreto nga atong buhaton nga dito maglisod? Dibilapa sa mong kasing-kasing ang paghigugma ngadto sa Dios. Kay naglisod ka sayo na sa maraguna sa usa ka ulitaw nga nahigugma ngadto sa dalaga, lagi kay bisyoso man siya. Gikondisyonan sa ubay, tinuod kang nahigugma nako. Sugton ti ka basta biyaan mo na. Usa ka tuig tagalan ti kag makabiya gani ka na imong bisyo. Sugton ti ka ug tinuod ka nahigugma. Antang lalaki nga tinuod nahigugma mo sacrifice na. O niya, sayon niyang biyaan ang iyang bisyo kung nahigugma siya ngadto sa usa ka babae. Sa samang pagkasulti, sayong tumanon ang sugo sa Dios kung nahigugma ta ngadto sa Ginoo. Arikas daytarilo, agingon ang Ginoo sa Levitico 11:7-8. Ang baboy kay kini may pikas ang kuko apan wala magpangusap, mahugaw kini alang kaninyo sunod dili di ka magkaon ug di ka mo maghikap sa patayng lawas na ini. Og sa Isaiah 66:16-17 naghisgot mahigala nga sa adlaw sa paghukom ang Dios ipahamtang niya ang iyang paghukom pinaagis kalayo og daghan o niya ang iyang masilutan ang iyang mapatay. Nagingon ang 17 kadtong nagbalaan silang kuglo nagputli pero mangaon ug unod sa baboy silang tanan dunganon sa pag-ut-ot sa kalayo sa katapusan. Saad des Ginoo sa mukaon pero higala kay impierno ba gisaad siya di naman mamakak ng Ginoo. Pagingos Ginoo ikaw na kaon ganin mo na impierno gid mo sa tapusan. Og tinuod tang nahigugma sa Dios. Sayon kayong biyaan higala ang pagkaon ni anang mga gidili sa Ginoo. Sayon kayo na higugmaa lang ang Dios. Sayon kayo kanang pagkapalainom, pagkaadik sa limnon, sayon kayo ng biyaan. Kana kung nahigugma tas Ginoo. Ug unsa may mga bisyo, mga higala nato, sayon kayo ng biyaan nato kung nahigugma tas Ginoo. Dibila pa lang ang gugma sa Ginoo. Kay siya may unang nahigugma nato, dibila pa ang imong gugma nga sa Ginoo
aron dili ka maglisod sa pagtuman siya mga sugo. Kaya ang pagtuman sugo mo na resulta sa imong timos o tinuod nga paghigugma ngadto kaniya. Unya, ari po ka magbasa sa unang Juan 2:4. Nag-ingon pa na ito mabasa. Siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, bakakon kanang tawhana, o wala kaniyang kamatuuran. Kuyawa anang pakasultiha? Ang tao nga nakaila Dios, dili magtuman sa sugos Dios, matay pa sa Biblia, bakakon kanang tawhana, wa kaniya ang kamatuuran. Sa dapat tumanong ginato sa sugos Ginoo, maghago-hago ng tag-alagad-alagad si Ginoo, o ni against kay tas balaod si Ginoo, may pagwa. Nga naman kay, wa kita mapaabot anas katapusan. Kalaglagan ang atong mapaabot, wa kita langit na paglaom na to ana. Kalaglagan sa impierno ang atong paaboton kung dili ta magtuman sa sugo. Tuman tayo? O niya, ang gitawag sa bibig bakakon, kadtong taong nakaila, o niya wa nagtuman. Dili kami nga ang nagtuman ay, ang tuman mo, bakakon mo ay, way makatuman. Ang bakakon Diyos Biblia, kadtong taong nakailag Diyos, pero wala mutuman sa sugos Ginoo. Muna bakakon? O niya, ang dili pagtuman sa sugos Ginoo, maunay pagpakasala, gitawag muna kahulugan sa sala higala, kay ang pagpakasala, mao ang paglapas sa sugo sa Ginoo. Asa mabasa? Sa unang Juan, Kapitulo 3, versikulo 4. Ang pagpakasala, mao ang paglapas sa sugo sa Dios. So nakalapas ta sa sugos Ginoo, kauntas gidili, lapas sa sigo pahulay, or unsan sugo atong gilapas balaod, nakasala ko, kay sala man ang paglapas sa sugo. Unya, dili gani ko maghinulsos kung sala, di ko mag-usab, nagpadayon ko kaon anang gidili, nagpasabot ko, nagpadayon ko pagpakasala, nagpadayon ko og lapas ko pahulay, kay mayingon ko, ay makatuman na, din lang kita mutuman. Padayon ta pagkasala, lapas sugo. Naingon po ang utso. Unang Juan 3:4, ang pagpakasala, paglapas man sugo. Pero arikas utso magbasa higala, ang atong mabasa, nagkanayon din hinga. Kadtong nagpadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, oy kakuyaw ana, ang di mutuman sa sugo, iya ni Satanas. Kadtong nagpadayon pagpakasala, iya ni Satanas, kaysa may ganahan di nga maiya ni Satanas, adili kita gusto, atong gusto nga mahimo gitang iyas Ginoo, pero musugot ang sadili, mga tarungan jud ko nga, mingon ko, way makatuman sugos Ginoo, di na lang ko mo tuman, oy, ay lang pong alagad si Ginoo. Kay ang Biblia nagsulti, ang nagpadayon pagpakasala, ingon man ba sa iya siyawa, iyan Satanas. Sa ato pa, butuman yung ka, kana kung gusto kang mayas Ginoo. Aniya, mag-alagad-alagad talaga, makatuman niya, alagad-alagad, simba-simba, tas Ginoo, padagdag pagkasala, iya nagyap na siyawa. Nga naman, naging sunado ako, nabasa na ko, apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala, man sukad pa sa sinugdan. Tiyan mo na. Usa pa si Satanas, nagpakasa po ni Satanas, sukad pa sa sinugdan. Nagpasabot ka, nagpakasa siya, malinapason sa balaod sa Satanas, sukad pa sa sinugdanan mga higala. Og ang tao sad nga di mutuman sa sugos Ginoo. Ato na ba sa iyan Satanas? Muna ikuyaw kayo. Nang gusto mo tang mahimong Diyos Ginoo, atong tubanan higala. Wa naman tayo time, sa di pahingpit, tapuson atong tulumanon, niya ang atong team song.
Mga higala magampo kita, mahigugmao ng mga Diyos nga naa ka sa tronos kita sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin